Nanawagan ang Davao del Norte LGU sa Nordeco alang sa paspas nga transisyon alang sa pagsulod sa Davao Light sa probinsya. Aniya report ni John D. Esteban. Nanawagan si Davao del Norte Governor Edwin Hubahid sa Northern Davao Electric Cooperative o Nordeco nga magki-coordinate na sa Davao Light and Power Company aron mas madali na lang ang transition period. Mas maayo pa nga mo joint para magkaroon ta og smooth transition para nga ang mga infrastructure sa electric cooperative is mabayaran sa Davao Light o mabayaran usab ang mga pending nga mga utang para nga pagkahumanani maplastar na ang serbisyo sa kuryente sa First District and Island Garden City of Samal, Davao del Norte. Ang Davao Light miingon nga magpadayon matud pa ang ilahang mga preparasyon ug mga lakang isip bag-ong electric provider sa probinsya base sa Republic Act 12144. Una na diha ang paglusad niadtong July 8 sa site kung asa ibutang ang substation. Ang substation na atong tukuron din will serve as a vital hub sa pag-distribute og kuryente sa mga balay, sa mga negosyo ubang sabdisemento sa tagong area. Hinuon nagpaabot na lang daw sila sa tubag sa Nordeco, kalabot sa gipadalang suwat may tungod sa transisyon. Wala pa'y tubag ang Nordeco pero daan na nilang gisulti, pinaagi sa ilang official statement nga magpabilin silang muserbisyo sa ilang mga franchise area sa Davao de Oro ug Davao del Norte gawas lang sa Parabo City, Carmen, Braulio Duhali ug Santo Tomas. Gihimugatan sa Nordeco nga aduna pay pending nga petisyon for certiorari ug prohibition sa Korte Suprema. Laong yakon mina mulingkod sila sa ato, asa makiglingkod sila sa mua and diskutan unsa ang sakto tamang paning pag-transition nato from Nordeco to Davao Light. Na smooth tayo and dili po affected ang ato ang mga customers once we transition. Alang sa tanang katawan, consumer, gamay na lang ning paabot para magkaroon ta og efficient, stable og barato nga kuryente dinhi sa District 1 o sa Island Garden City of Samal. John D. Esteban, 1 Mindanao.